Giuswag ang arraignment sa kasong homicide nga gipasaka sa Police Regional Office 7 batok kang William Makaslang. Ang driver ni Tihero Barangay Councilor Giselo Kadungog nga nakapusil patay kang PO3 Eugene Calumba niadtong Hulyo 30. Anang report ni Chelo Valian. Milanat happy 30 minutos ang debate sa sala ni RTC Branch 17 Presiding Judge Anacleto de Balucos kung idayon ba o dili ang arraignment sa kasong homicide nga gipasaka sa National Bureau of Investigation batok kang William Makaslang, ang driver ni Tihero Councilor Giselo Kadungog. Gusto ni Attorney Benjamin Militar nga idayon ang pagbasa sa kaso batok kang Makaslang. Apan gipadayag nila ni Attorney Inocencio de la Serna, Private Prosecutor, o Attorney Edel Peraile, ang Chief sa PRO 7 Legal Services, nga dili mahimong ihinayon ng arraignment samtang adunay nag-ung-o nga motion for reconsideration. Sa motion for reconsideration, gipasabot ni de la Serna nga gusto nilang mausab ang resolution sa panel of prosecutors nga mipakawaysa kang Konsehal Kadungog og mihimong homicide sa gisangat nila nga murder o frustrated murder batok kang Makaslang og Kadungog. Hinuon gipaminaw sa korte ang hangyo sa prosecution nga arraignment subay sa motion nga gisangat. The information is already in court. They're prevented from filing any motion for consideration of the resolution because it's already filed in court. A child at that who was there. So we were just surprised why it was rushed in the resolution. Bitambong usab si Mayor Tomas Osmeña sa husay kaganihang buntag. Apanwa na siya muluwat pa og pamahayag. Gitakda sa alas 8:30 sa buntag karong Nobyembre 9 ang arraignment sa kaso nga giatubang ni Makaslang. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.